Makatulong niya karon dinhi sa Buntawan Resorts. Resort. O ba nato atong mga district pastor, mga church pastor, uban sa atong missionary, 1,000 missionary. Mga kaigsuonan din sa Buntawan. Kahimo sa pagtapok din Topic pa nga, Bible study, dinhi sa may Buntawan nga shed, river shed. Busy sila sa pagkananay diyo. Ano nang sabing ko yan? Busy po ang mga langaw diya baga. Bisita ang mga langaw ninyo. Bisita ang mga langaw kay mga bag-o man bisitahon to ni. Sinugba og tinunaang manok. Lingaw ta to si Tantan. Napay kaldirita tuna. Sandwich. Domingo ba sa BUI? Lahan ng kanon. Itakluban na Aba siya to pastor, district pastor. Pastor Mangkaw, Pastor Limbago, Pastor Pero, Dagsa sa akin na to. Pastor Ganyan. Napa? Kakiran na ni, Pastor Mangkaw raman na ya. Pastor Bation. Dirita sa may lubog man na atong andon. Suba gumikan kini sa dunay gabakho di sa tuba ibabaw. Grabe lang kainit ang panahon karon. Pero okay gyapon kayo. Enjoy gyapon sila diri. Enjoy gyapon. So, sa tanan wala pa nag-follow sa ako nga Facebook, follow na mo para update mo sa ato nga mga next video. And thank you and God bless us all.